Hi guys! Maing buntag! Welcome to my channel. First day of October 1, 2020. Di ay karon og maupa ko na human og panglaba. Medyo kapoy niya. Niyaman si papang kay maupasad ni siya nang magpamahaw gikan na walking. Na akong giignan nga pag pwede ba ta ka mauban sa akong vlog karon kuan lang god chika-chika bayan sa mga daily activities niya na mo lagi na nga everyday gina siya everyday kung di lang jud mag-ulan pero buyag paningkamutan gina niya nga maka-walking siya na kanang mo lagi to pang kanang kumusta pod nang kanang mag-walking ka pang kanang unsa may imong gahuna-unaon anang while ga walking ka kung igay pa ko sa Ginoo luway ko sa kalimutan. Ang permi daw niya hunaon ang iyang dedicate niyang iyang pag-walking everyday na tagaan pa siya kabaskog sa panglawas, another year sa iyang kinabuhi. Mga ndoy pamugid siya sa mataas-taas mang iyang kinabuhi, uyog namo. Then, napoy time sa pag-walking nimo nga bation kag kanang sakit sa imong nga part sa imong lawas, wala kay bation while ga walking ka. Naya ko musa ko ga-practice monte. Yung gamay gyud ko akong tiyo. Ako i-practice. Mo din nang iya dang gi-practice kay kanang manad na din ang sakit. Naday gyapoy kanang part sa iyang lawas nga nay gabation niya na nakita man gyud ni namo guys na may kanang sa iyang likod iyang na-deform ang iyang bukog sa iyang likod niya. Munang paningkamutan gid niya nga everyday gid siya maka-walking kay burag sa pag-walking daw niya ma-feel niya nga burag mawala ang pain nga gabation niya sa iyang likod. Kanang sa pag-walking lugar nimo pang kanang mawala lugar ng sakit sa imong likod. Sa pag-walking lagi daw niya mawala ang sakit sa iyang likod na inani na gid ni siya guys kanang burag na anda na gud niya gyud sigwa pa sakit na to baklay sa daw wala siya igabation sa una baklay kuan na gid siya guys kanang unsa ba ni si tao walker kanang na ko yan kanang jag sa una daw medyo bata pa siya sa una mag-jogging siya. Jogging. Na ambot lang sa siyam niya ka mga anak murag wala man siguro giliwat nga mag-walking yun pero ambot lang sagka kay mga bata pa man di karon. Ako gusto mo gid unta ko nga mag-walking guys kada adlaw na murag awatan ako siya ba pero mo lagi na sa buntag palagi pag mata na mo na magkabisi-bisi. Magkabisi-bisi na mi sa inadlaw-adlaw lugar nga kuan dinis balay among daily course na mo dinis balay na ako nga gihuna-una na lang nako nga diya na lang sa ako ang pag trabaho dinis balay pagpanlimpyo pagpanglaba og uban pa murag diya na lang siguro nako murag exercise ako ang ako ang lawas na daghan mo sa dinuon singot sana mga hulog din. Pero kung sa kuan gyud na proper way kay kanang mas maayog gyud tong mag-walking pero sagdi lang dili ko maka-promise basin di matagaan na to nagpagtagan ang kanang bayan sa pag-walking kay more importante magyud na labi na sa pagkakaron na murag mag-exercise magyud murag usa sa protection ani karon nga atong gitubang nga problema sa kalibutan. Onya kanang pa while nag-walking ka pang kanang unsa man na street gid na siya o kanang basin maghunong-hunong ka na. Anong bro walking, bro relax lang man sad na walking no. Dili man ka magpaspas. Ako normal lang ako. Dili ko sudi sa dinay. Kaya di man ta ingon nga wa mo sampit. Once lang. Nagam mo sampit sa kuha. So I have to respect. Okay guys. Nakaduwang mo to guys, English to social distancing. Social distancing. Salamat kay ni-follow siya sa protocol ka ng social distancing. Kaya abinin nyo guys, before gani siya mulakaw guys, or kuan kung pwede lang kada adlaw lagi pa remind kay say malimtan lagi na kanang magmas, social distancing, pag uli sa balay maghugas gi sa kamot kay
Kuan ba sa ni siya guys, maulagi ka ng mga tigulang lagi karon na murag fan na lang niya kaning magtaya lagi sa surtres na wabit ta kabaloy no na mga luto outlet din nila man gyud protocol ila man gyud nang gikuan kay sa yun kay pasira ilahang kuan but business na. Inon di ta kabalo ba kay basin sa sige na nila dito kuan chika-chika niya nangalimtan na bitaw nga asa na nakahikap-hikap mo nang pag-uli gid ani niya pirmi gid ko magpaluab kay say malimtan mo kalimot mo itang bata-bata pata aya pa sila di ba guys. Nya karon sa pagbalik nimo sa pagtayas ato na i-joke sa guys sa pagbalik nimo sa pagtaya sa surtres nang kapila naman ka na kadaog Wala ko sala kasapa. Unsa ba ito nga bulan gibalik? Pero wala. Pagapot ka na human naman doon. Unsa ni ka ang bulan gibalik ang surtres kanang pagtaya? Kapay ka ko sa mga buwan ron. Kuan naman ron October, September, August ba to gibalik? October bro? Oh, October na. September. Ang burang September daw to gibalik ang operation dili burang August to pang naraan niya. Ako siya gipangutan na guys kausap pa dai ko. Kausap ko kun dai siya gidaog na. Amo naman lang gipasagdan guys nga magtaya sa siya pero ako siya gi-advise na kung pwede lang kanang kontrolon na kay kana surti-surti rabi basta gay gitawag og surtres di ba niya. Kung ato iya gina i-follow ka ng 3 times magtaya na may makadaog diretsyo surti-surti rabaya ni mahurot pud ato ang kuan ana ang atong sinsilyo sa bulsa ni. Muna naranan niya magtuman siya sa iyang gusto inon. Usay ako man siyang bandungon niya. Usay sabto na lang pud nako kay mo manggod na iya kung kalingawan niya. Mula gito kausara daw siya nakadaog sa pagbalik na pud og kuan ganing magtaya na pag surtres. Kausa daw siya nakadaog pero unsa to rumble? Rumble. Maylo na ni namog ka nang magkuan na guys makadaog siya kay kanang pag-uli din niya na siya magbitbit o na makasay ko na din ni anak nga nang nakadaog guro ni na usay ako na lang din binuangan nga pilay mi daog pa nga usay dili pa siya diretso mag ingon nga nakadaog siya. Mo malipay-lipay pud mi kay mapisikan man mi mapay check sudan ana napalit pud siya sa iyang vitamins. Rumble ra day iyang nadag-an guys kay kanang mas may daw tong rumble kay kanang makadaog siya kung makagawas tong nambira nga iyang gitay-an. Niya kung target to niya dili mo ang gigawas di walang gyapon siya makadaog niya. Asa inana nga part dili na naman ang namo kay siya kanang badlungon guys kanang kana lang yung kontrolon lang niya. Kay lisod kaayo og ato nang ihurot-hurot ato ang sensilyo didto na moro to kanang moro to guys kanang basin sa sunod na pud na adlaw basin mag-vlog ko kauban ako si Papang sa kanang pong mga part sa iyang daily activities ako siyang kuyogon sa ako ang pag-vlog na kanang karon tuod na murag naay buhaton si Amega Edna murag mag-biko daw siya kay murag kanang gimingaw mi sa pagbiko na basin ipakita na mo niya ang pagbiko guys. Sige guys magkita-kita taon niya. Bye pang. Bye. Thank you. Thank you pang sa kuan sa ako ang pag-interview niya gamay. Kumbati amiga, may kay siya mukha good oh. Ano siya mag-mix sa lating para dito guys. Dili ka maglingkod. Pipi ang bagtak. Sa manikaan. Binalungkod pantiil guys, ginoo ko. Para dyan nga. Matarong kita. Tabli. Uy, nahihigod man. Ubus na mo? Nagkalingaw na si Amega Edna og kuliko.
Kuligaw sa Ganing ingredients para biko. Kuan man ni siya latikon guys sa familiar naman maanang biko, di ba? Ang iyang ingredients, syempre lubi, kamay yung gigamit, then butangan yung limonsito. Dali mo ano ga kanang asin. Asin kami para dili daw ko Okay, para kanang kung tang isa sa kayo guys, di ba sumo. Nagkamulo pa siya o kanang Arnibal mo lang tawag ani. Arnibal. Dili pilot siya arnibal. Pero wala may kuan cornstarch yung gibutang. Mo man arnibal. Ngani man gyapon na. Lagi. Pamilyar naman mo anong unsaan pagbiko guys, no? Gimingaw mo gud ni ka og biko na inaning nyaro lang ita sa balay di maglaag, nani karon lagi balik-balik na istorya nato no. Birthday man sa akong manghod ugma na. Unsa ta birthday ni? Birthday sa akong manghod ugma. Birthday na ni Junjun, yan ang manghod yang Bradex. Happy birthday advance John. Advance happy birthday kuya. Shout out din ninyo diyan sa Kamigin. I hope makakita mo aning among gi-vlog karon. Sa akong mama, sa akong manghod ug tanan magtabang. Tanan taga Kamigin nga silingan ni Odol. Known as Odol but gitawag na mo siya direct Ed na Eds og Omega. Dugay pa siguro ni magkuan guys. Uy, kanang malatik. Dugay pa. Liparin mo ang tadhana ng langit. Agoy, delikado. Delikado murag di mao. Naiits ko. Yabo, mong yun Pagdadala lupa rin kay base na yung limonsito mo, lupad ni. This time guys, gamix nami, isagol na namo ang pilit. Gikuan naman ini mo kuan ka ba latik daan para makontrol kay bali. So Bakay gamaan ni.